Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Muna yung mag-iingon nga kuan? Yes, bay. Mauni shop na ko. Muna yung mag-iingon nga cabinet shop? Yes, bay. Sa kabinet, bay. Dakdak, Kibi mo dakdak. kabinet, bay. Oo, nadugay-dugay mo ko. Nalangan ko. Salamat kay naabot ka diri, bay. Pero, wa ko masaag. Ano man, bay? Tungod kay, ilado kay kadiri, oy. Oo ba? Oo. Dito palang daan, pag-ingon, nangutan ako sa asa ning lang, ang ganang si Jack niya, kabinet, anihimong kabinet. So, kinang imong apartment mo na eh. To? Sumuda na ikaw. Police shop, Ako ba? Kanang, diya sa, bakante pa, sa man, trabaho diya. Oh, pwede kay, bay. Pwede kay ka. Pasod kay, bay. Sigurado ka? Pasod ka, pasidlon ka, bay. Kay, samtang wa ay kuan, kanang, trabaho, kanang election, di ko ganahan lagi, ana. Narbaho sa ako sa inyo, ha? Mo ba nga, ang mga tao ganahan mo kayo magkoy. Kung paadaganan mo di kanila, kanang potential nga mo, wa juga mahimong kang kuan ba? Unyang suporta ka nako. Suporta ko nimo, usa ko mo suporta nimo. Maghisgot gani kag kanang eleksyon ba, manglibaw ta kung balhibuan nimo kailan tanon ko. Mao ba? Mga tao suporta ginoo bay. Di mo good by Jack kay abi nimo ang eleksyon. Wa gyud nako. Di gyud ako na gusto. Wa mo ambisyon ana. Pero sama sa imong giingon, sa tuig mga taon mo suporta. Oh, suporta gyud mga tao nimo. Usa ko ana. Usa ko mo suporta nimo bay. Pero ang ako among good nga basta di lang ko magkuan ng ganahan lagi ng politika pero saon taman. Pero kining imong kuan ba? Imong cabinet shop, umani siya imong dati may ang imong factory. Unsa may gipanghimo nimo? Mga cabinet, mga modular cabinet special. Mo ba? Mas mahal siguro imo kung tan-aw na ko kay. Kasi kamauday ko ana. Kiki para makatrabaho ka dito ba siya? Kana mo akong gusto nga. Kuan nga imo kung patrabaho dili kaysa maghisgot ka ng eleksyon. Atong tan-awon nimo kuan. Tota. Sige. Mali ba siya? Boss, kinabay. Wala siya pang una din buhato na mo. Akani mo ni gabas? Oh, gabas rough cut di siya. Niya. Ikaw mas rough cut. Oh. Final na yan na. Kung matabaho ka din ba siya? Oh. Ay, makamao ka nito. Makamao ka. Kani siya. Ako ning suon ako ni monitor cutting to the installer ko. Sila yung train ako. So madawat na day ko. Dapat kayo, dapat ikaw pa. Ay, salamat kayo, no? Kay, usahay man good, stress na kayo ko sa kanang eleksyon ba? O niya, gusto ko mo trabaho lang usa. Nya, kani kung matuluan ko makamaon ako ni. Basta may mga produkto na to din eh kung assemble na ko. Ba siya kuan kanang yung may cabinet, mga partitions, toilet partitions, mga office tables, mga office table. Nya si kamanado sa may kuan na kana deliver ta. Oh, deliver ta. Buhato na mo dire. Kuman it's banding, tingnan mo. Kuman na boring, bangagan siya. Kuman po di boring din. Oh, matang bangagan. Kulon din na kanay boring. Joke siya kabay. Oh, lagi. Pero kita amigo mo kita. Ninaot ko nga makatrabaho ko diri nya matudloan sa ko. Ganahan ko ani panday-panday. Imo man ni akong project sa una sa nag-eskwela pa ko sa UB.
Pero actually, San Carlos, jud ko. Oo, sa San Carlos City. Pag-graduate ako sa San Carlos, balin ko din Cebu. O, direct sa UB sa ko nag-high school. Sige ba, kaya rin, kaya. Kaya rin mo ba siya na, simple ka din mo kaya. Sige, may tagang mo kuhan ko. Nya ko sa akong sugod. Ano sa ugma na yun? Ha? Nindot Ugma na yun. Unya unsa man? Kini mo? Mo ni ang imuhang ka ng himuan no. Ang mga finished product na to ani. Ato na sa babaw. Nas taas? Na showroom sa babaw pagkit-on ka dito. Para makita nimo sa pagpaano Sa akong manindot. sa pagpalit sa babaw. Sige, may noon. Oh, ato tabi. Oy, bossing. Oy. Tuluin niya ko ha. Balik pa ko. Oh, sige. Tuluin ko sa paggabas. Oh. Kanang 1 inches nga. Wa ko'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Mitag sa dito mo dito pero nito siya giano kay dili kayo samo. Kuan manggod. Kung ari tamagi nga padung sa ato, alayo kay siya. Toyo kay ba. Ari ra tagi kay naman tay hapiton. La, Miss A, oh, gibugatan. Ato, tabangan ato man na. Miss A! Miss A! Oy, dong ikaw mo kuday na. Salamat kayo dong oy. Kadagara ba sa nanay magdama oy. Unsa man ang mga Miss A? Ay mga pagwapa. Ganahan mo pili mo na. Kuhay ko ninyo kay rumgaan niyo akong gidaoy pati bugata sakit kay akong bukton. Ikaw sa jud no naning sa jud kay kasanan mo lagi kag. Kay giboy ikaw ra man untang usa. Basta na kay mga kayamanan di Miss A. Lisod sa kay naamoy. Na? Pili lang mo diha. Lisod kini mahutdan ta kay bawal kasi mga maintenance nato yun no. Pagwapa maintenance anak ko no. Osan. O sige na. Sige nya unsa man day na imunda? Ada, me. Ato na lang tanawon sa balay. Lain kayo nato diri sa dan. Sige, may pa. Sige, tabangin nas Miss A. Kaling bata kani. Baka kahatag yung kong libre ani niya ron. Kaya ako'y daan na tanong. Nagahaya na Miss A, kanang siya ra. Ako'y daan na tanong. Siya lang oy kay. Sige lang ato lang. Ang yohang lang mo diha ko tagaata mo discount. Sige. Sige lang mo niya. Ara ato na tanaw. Sige Na, ito na tanawon sa balay. Isan, Wani ang kuan? mo showroom din ba? Showroom ni siya. Ang mga office lahat sa to. Kani for kitchen. Yes ba? Sama ni sa sud ani. Kana mo tanganis ka clearance kana ba? Ah. Para na ba? So sa kitchenware lang ni siya. Yes ba isan? So mo ni yung finished product nito. Ano magic corner ba isan? Uy, ano good? Magic corner isan. Nay dagang kabutangan. Mga wali na gamay. Dire ko ba isan West Wing? Amo ni himuon na ko soda ko sa trabaho. Ni kami no ba makamako na dito. Luilo niya ko jaka kay aron nako isa live. So mo ni mga finished products mo Kapay ni Ruben ba yun? Oh. Siya. Sa no? Renson, food. Sumsum tawag ka ni designer kuan? Si designer Kitchen cabinet maker. kasi kanya mga office pwede sa ka. Sa mga office tables, mga partition, toilet partition. Sige, kina ko yung mga kontak sa kuan nga ang ilang table na asa lahi pwede. Mga toilet partition. Mga Serious? Pasasihan ba? Pwede Hindi sabihan lang. Kuha rin sa mga inani. Pohon, makatrabaho ka pohon. Tuluan ko nimo. Tuluan ka na. Sige. Dutan no. Muna nga itong mga silingan bangit ang pagpilaan no. Kaso lang payag lang ng balay. Pwede sa payag. Pwede na, basta na yung kinang Kwarta. gusto lang, may kwarta ka. Mga importante yung kwarta. Pero nindot yung limpyo kayo. So muna yung produkto nila to. Nato na kay mga trabaho ko din. Katrabaho naman nila ba? Pero mga kuha lang ba? Ganahan kay kong trabaho nila. Pero namin ko sa barangay. Pwede ako kay pang night day ako. Kaya marubing mo ko pang gabi eh. So kasi lang na ako. Ganadlaw. Pwede kayo ba? Oo, okay kayo no? Parang nindot kayo. Kasi ganahan ko, gusto na ko akong balay ani. Unsa ko niya nagmarkwarta ko. Pohon. Nindot no, kabinet. Uy, kanindot sa kabinet. Shelves, shelves. Nya kan may lutuan. Lutuanan, mga sa lutuanan. Ni kasagaran sa mga kondominium no. Oo, mga apartment, ano. May Hotel, mga hotel. CR partition, mga Office part, kitchen, office. Mga office tables, ano ba? Sige, salamat kayo may kasuda ko. Para makakwarta ko yung kamausap ko. Sige ba siya? Thank you kaya. Sige. Kunya ato sa tango to sa kwan. Gawas. Gawas na. Kay basin pa dahil katong imong silong mo trabahante nimo para makagabas-gabas sa Oo, mga makakuduan na kadaan. matrain ko gamay ba para nagsuda ko. Kamaon ako. Sige. Sige. Sige ba siya? Sige. Tara. Sige. Tara. Okay, salamat.
Paano ba kasi sila nga? Ganina ra ba nagpaabot diri? Sila nakauras na tanang sige. Paabot. Paabot ba kasi sila? Sus abi nimo John. Mao man kay giingon nga magbabaw ka na. Magbaabot ka. Ba? Oy. Maminaw ba? Minaw ba? Minaw da. Ano? Di ba, sige pa ako, ang nagpari ba ito dito, di ba, siya Big Boss mga, di ba? Oh. Oh, wala lain, tungaw sa tato. Si Big Boss lagi nagpasugod ko. Magpari di paabot na din niya. So tungaw tato niya. Oo. So, abi ninyo ha, kamo tulo ba? Paminaragon mo. Kamo, kay ba bagit mo nga wa bagit na kasuway nga gi Indian ta ng Big Boss. Ya? So magpaabot kita. Kay umay kay ba ron dito na traffic lang ba? O nagsakyanan ba ron sila? Pero sa pinadala isa, karon lang, igutom na lang ako. Awa, Oy, gutom na ako. Oy, paminaw. Oh, wa ko'y labot ana ha. tanawa. Dito tay. Igutom na. Di ba? Ganina ra ta nagpaabot. Oh. Sayang ang oras. Dapat magsikay-sikay tata, natin nga diskarte nga lakaw. Nalangon ba nung tayo ni noon? Inan, may Ikaw, tayo mali. May tayo na na eh. Ikaw ba? Imo na lang katawagon si Brad, si O, Taysa. Danny. O si... Taysa, nanitig say. Ninitig. Uy, ninitig. Paminaw sa. Tawag nga. Ganina ra tayo sa tawag, di magkunta. Ay! Mo-proceed daw ta sa Lasa Kusina. Ha? Lasa kusina. Lasa Kusina. Aw, kaon na punta. Ay! Ito ba si Paul? Kakakula ko din, Lasa boy. kusina. Lasa Kusina. Asa may napit? Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Ngunit pumunta na asa nang napita ka ng lasa kusina. Ay! Aw. Tanawa na gunaw. Ato na dito mo. Tanaw ta unahan ay. Tanaw. Ato na ang gay. Asa. Tanawa ka na na karatula dira. Tanawa. Nay karatula. Oh. Tanawa. Lasa Kusina. Oh, awang palit po. Unya, ang atong ipaabot, di na lang nato. Waton. Ha? Waton klaro day. I-text na gani si Bradley. Pamina oh. Proceed ta sa Lasa Kusina. Kay mag-abot na ta dito ha. Oso. Oh, ang sender. Si Big Boss. So inanak ba? So dili na ta magtugay. Abto na ta dito. Nay karatulay. Ato. Ito mang logo. Oh, ito. Lasa Kusina. Ano? Mauna. Mauna. So nagpabot na to si Big Boss na tayo. Ay, kaulan ni Giyapas. Ang ato nga mamita to sila. Okay. Ang blamboy. Paminaw na gol. Oo. Maumit ang ato na dito. Imposible po kay Kuwait Taon. Ato ko ta dito mag-abot. Tinuod na doon na sa gusto. Balik tayo, buwan. Ay, sige, wag ko tumadan, ha? Inangan, sure, Jud, kay sus sayang ang Tamura. mura sa itong gilakaw-lakaw. Kamay gidaklo ninyo eh. Para sa pugdungay. Usa bang hito? Init ron. Mao lagi. Ay, napog Ato na taon ka pamatong lang ayan. Taray, abto rin. Una ko lang. Ari na ko dinigay. Ha? Ha? Lasa kusina wa kitana. Kurbita ni mo eh. Ito ba? Hindi lang kitang Big Boss. Hoy! Ato, wala to talaga sa kusina. Kasama to. Kaya ari ko wat lagi kay. Ayo, di ko mukaon. Oh, Saman? Ito pa. hala. Lain, ang kuy mauli. Mauli ang pagkaon na nga lang sa kusina nga. Trending karon. Ano dahil lihok na. Trending ka naman. Kasi. Why magtuwag mo bukan? Unya. Ano nga sa nagiri pa? Unya, uy. Uy, lain ba ito? Nakontak na ni mo sila ang duha, nakontak na ni mo. Padulong na? Ay, lagi nakontak na ako. Nana si Brad Chico, padung na sila. O ang iyang bata-bata nga si Nonoy. Kaya, uy. Tukaya, mag-una na lang, Mimi. na lang, mi. O sige, pag-una ng mga to, order ng mga to. Sige, una mo, kay paggutom, dugaya, ba, ng 2 taon. Naunsa naman to ng 2, dugay lang, dugay, na, tungkol sa mga. Wala na muna pahimitan niya. Ay, gigutom na gani, unsa na gundron pa ni Utto na. Sila kita happy kalitik, ani kay gigutom na mga sad gani ko, kadugay ko na ng tupag duwa, uy. Asa naman yung duwa, uy. Tara. Langay ato na ganda. Langay lang sila duwa, uy.
obra na di. Ay, ngano man sige mamong pangutana? Sige ka pamikpik. Kung saan si pamikpik nilo? Pila na kubra nimo. Ay, sus, wala lang kay labot lagi ane. Ana-ana ka di ko kaklaro. Wala kay labot ane. Eh, kaning bansita, para rin sa akong election, para rin election sa campaign materials ako. Ay, ngano lagi nga dili makamutukan kung pila na kubra nimo ngano di man jud kamutukan pila na. Ay, sus, wala lagi kay labot. Budget para sa campaign materials. Kaya pa, budget pa na panuman. Kita gutom na kayo sa tanan pa. Manasal man din ang padulong kami pa. Ano na kayo eh? Madami bahin, ana. Ay, ano, kamoy magagat pagkakapitan? Pa, paminaw. Ha? Gutom na kaayo ta. Gutom na kaayo. Hungry bird na may hungry bird. Hungry bird. Di minimo kanon. Ala, naay kanon nga to sa balay, naay sudan, mamauli ta. Hoy, hoy, hoy! Abo di ba ipasapot? Ang katungtuan dito kanon ug sudan dito inito nato nya tapos kitay mga on ato. Inito Oh. ka man. Hoy! Kung di ka mukaon eh. Nay, anak, kami may mga on dito manood may anang restaurant kana. Ano, kung ikaw pauli nga to. Lami ka. Kay ano, nagtuo ka si mama di ka bili-bili. Dili ko eh. Unsa? Nagtuo ka na si mama dili ka libre. Imuha ng kwarta. Lumbi na yung kwarta. Tanan na piya mangaon na ta. Nagtuo ka na. Kwarta na ko kasi katuo ka pauli nito. Kay kami manood, pauli. Bahala ka niya. Oh, kamoy kaon na to. Mga dato man mo. Wartahan man mo. Ang ako pobre. Ako to nagiluton. Ang kanon o ang sudan. Sa mga on ako. Kaon sila wala ako na. Sige, ato na lang sunod lang ko nila. Paita ni mo kaon, wal. Kasaw. Kumahoy sa tama may kurang. Kumakuha kayo da. Lucy, dahan. At sila. Paglakaw! Tansa! Kunya na mo paglakaw! Aron nato ito isabay ang inyong uyuan o ang bata sa inyong uyuan. Ano ba? Ano sa man kisa may manawag kitawagan mo? Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Oh, tawagan ako si Brad Zigo o si yung bata-batas nunoy. Pa. Kapila niya kaon na. Sino ba sponsor? Madami daw din. Ako'y mo bayad sa tanan! Yes! Ito naman. Salamat. Salamat kayo pa. Nilibre na dyan ka po. Sus! Hello! Yes? Salamat kayo. Itaoy. Hello, Brad! Madali Oh. sila. Asa man mo? Oh! Adali! Ari tayo rin, magkita tayo rin sa may kuwan. Dire sa katultol mo sa may lasa kusina. Oh! Ari tayo rin, mga onta. Kuyog sa akong mga pamilya. Ilang ni Rabia, sa akong asawa, akong asawang gwapa. O ikaw, o si kuwan. Imong bata-bata si Nonoy. Oh! Pagdali mo kay igigutom na ang mga bata. Mga otar din sa mga ikuan. Lasa kusina. Arita mag-abot dire. Sige kayo, mag-order mi daan. Oh. Oh, sige. Pagdali mo kay. Asap. Igutom na ang mga bata. Oh. Okay, sige. Okay, amping. Bye. God bless. Okay, bye-bye. Sige. Tara. Tara. Magkuna Ay, mag-order ta. Tara. Magkuna lang, may bakay. Ano? Ilit kita tanan, nakatahuway. Ang mga bata ha. Lumitin. Sagot tao ni. Ah, ano man ni kaning? Wow. Murag lindot man. Bay, siya mo na sa kusina, bay. Itong kabagingon ako ni mo, bay ba?
Lasa kusina. Oo. Katong imong giingon nga naa kay restaurant? Oo, bay. Kunin na imong giingon kan anan nimo? Mao ni bay, mao na bay. Mao itaw ni bay. Kusa no, nahinay lang na ni bay. Ikaw Jack no. Okay na kay ni. Uy, kanindot na ani. Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.